Maayong adlaw mga higala. Karong adlaw na ako'y gusto i-share ninyo nga usa ka importante kaayo nga topiko. Mahitungod kini sa 70 ka semana nga mabasa nato diha sa tagna ni Daniel. Atong tun-an kini aron masabtan nato kung unsa gyud ang plano sa Ginoo para sa Israel ug para sa tibuok kalibutan. Atong sugdan, kung ang usa ka tawo makasabot lang gyud sa tagna sa 70 ka semana, dili na gyud siya magduha-duha nga si Hesus mao gyud ang tinuod nga Mesiyas. Sa gatusan ka mga tuig sa wala pa matawo si Kristo, natuman ang usa ka tagna nga nagpadayag sa tuig sa iyang pagbautismo, sa iyang paglansang, ug sa pagsugod sa maayong balita alang sa mga Hentil. Ang pagbutyag niini nga tagna nagpakita sa malig-on nga pahayag nga dili gyud masayop ang pulong sa Ginoo. Kinsa man ang gipadala sa pagpasabot kang Daniel mahitungod sa panan-awon. Atong basahon ang Daniel 8 bersikulo 16 nga nag-ingon, ug nadungog ko ang tingog sa usa ka tawo sa taliwala sa duha ka tampi sa ulay, nga nagsangpit og miingon, Gabriel, ipasabot niining tawo ang panan-awon. Sa atong natun-an sa miaging video, si Gabriel mihatag kang Daniel sa kasaysayan sa laki nga karnero, sa laki nga kanding, ug sa gamay nga sungay. Apan ang 2,300 ka mga adlaw nga gihisgutan sa Daniel 8:14, wala dayon isaysay tungod kay si Daniel nagmaluya og nag-antos sa pipila ka adlaw. Mibalik ba si Gabriel sa paghingpit sa kasaysayan sa 2,300 ka mga adlaw? Atong ipadayon ang sulat ni Daniel nga nag-ingon, oo, sa nagasulti pa ako sa pag-ampo, ang tawo nga si Gabriel nga akong hikit-an sa panan-awon sa sinugdan, sanglit gipalupad sa makusog, mihikap kanako sa panahon nga haduol na ang panahon sa paghalad sa kahaponon. Og ako gipasabot niya og nakigsulti kanako og miingon, O Daniel, ako mianhi karon sa paghatag kanimo sa kaalam ug pagsabot. Sa sinugdan sa imong mga pagpangaliyupo, gipagula ang sugo ug ako mianhi sa pagsugilon kanimo kay ikaw ginahigugma gayud pag-ayo. Busa palandunga ang pulong ug sabta ang panan-awon. Sa unang bahin sa Daniel kapitulo 9, makita gyud nato si Daniel nga naghunahuna og nagtan-aw pag-ayo sa kahimtangan sa ilang pagkabihag. Nakahibalo siya nga sumala sa propesiya 70 ka tuig ra unta ni molungtad. Pero tungod kay wala pa niya masabti ang kahulugan sa 2,300 ka adlaw, nahadlok siya nga basin mas dugay pa gyud ang ilang pag-antos. Busa unsa may iyang gibuhat, nagampo si Daniel. Gisugid niya sa Dios ang ilang mga sala ug nangayo siya nga tapuson na unta ang ilang pagkabihag. Pila man ka adlaw sa 2,300 ka mga adlaw ang gihatag sa nasod sa Hudiyo. Ipadayon nato ang pagbasa sa Daniel 9:24 nga nag-ingon, 70 ka semana mao'y tagal ibabaw sa imong katawhan ug sa imong balaang syudad, sa paghuman sa kalapasan ug sa pagtapos sa mga sala ug sa paghimo sa pagpasig-uli alang sa kasalanan ug sa pagpasulod sa walay katapusang pagkamatarong ug sa pagmatuod sa panan-awon ug sa panagna ug pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. Ang pulong nga tagal sa Biblia nagpasabot na siya og pagputol. Ang 70 ka semana nga gihisgutan ni Daniel, usa siya ka simbolikong tagna. Makita nato kana sa Daniel 8 ug kapitulo 9. Aron masabtan nato kini, ato gamiton ang prinsipyo nga usa ka adlaw nagtumbas og usa ka tuig. Mao kana ang gisulti sa Ezekiel 4 bersikulo 6 ug Números 14 bersikulo 34. Kung ato ni i-aplikar ang 70 ka semana, nagpasabot og 490 ka tuig. Kay sa usa ka semana naa may 7 ka adlaw. I-multiply lang nato ni sa 70 ka semana. Mao na nga moresulta gyud kini sa 490 ka tuig. Unsa man ang lima ka dagkong hitabo ang gipakita niini nga tagna, atong ipadayon ang pagbasa. Busa hibalui og sabta nga sa paggula sa sugo sa pagpahauli ug sa pagtukod sa Jerusalem alang sa Mesiyas, ang prinsipe, mapito ka semana. Og kan-uman og duha ka semana. Tukuron kini pag-usab, uban ang dalan ug ang kuta.
bisan sa masamok nga mga panahon. Ug sa tapos ang kan-uman og duha ka semana, ang Mesiyas pagapatyon. Og siya walay bisan unsa, ug ang katawhan sa laing prinsipe nga moanha mao'y muguba sa syudad ug sa balaang puloy-anan. Ug ang katapusan niana mahiuban sa baha. Ug bisan hangtod sa katapusan may gubat. Ang mga pagkalumpag gitagal nga daan, ug siya magapamatuod sa lig-on nga tugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Ug sa tunga-tunga sa semana iyang pahunungon ang paghalad ug ang halad nga kalan-on. Ug ibabaw sa pako sa mga dulumtanan moanhi ang magalumpag. Ug bisan hangtod sa pagtibawas ug kana sanglit na tagal na ang kaligutgot igabubo sa ibabaw sa linumpag. Ang lima ka dagkong hitabo nga gipakita niini nga tagna mao kining mga mosunod. Una, adunay sugo sa pagpauli ug pagtukod sa Jerusalem. Ikaduha, ang dalan pagatukuron pag-usab, maingon man ang sakuta. Ikatulo, alang sa Mesiyas nga mao ang prinsipe. Ikaupat, ang Mesiyas pagaputlon sa tunga-tunga sa semana. Ikalima, ang nasudnon nga pag-antos matapos siya human sa matagnaon nga kapituan ka semana. Kanus aman gisugo nga tukuron pag-usab ang Jerusalem. Adunay tutulo ka mga sugo nga nagtugot alang sa mga Hebrewhanon nga mga binihag sa pagbalik sa puloy-anan. Una, mao ang sugo ni Cyrus the Great sa 537 BC nga may kalabutan sa pagtukod pag-usab sa templo, pag-uli sa mga balaang sudlanan sa templo ug sa pag-ampo sa templo. Ikaduha, ang sugo ni Darius the Great sa 519 BC mao'y pagbag-o sa unang sugo tungod kay may kakulian sa mga buluhaton. Ug ang ikatulo, sa katapusan ang sugo ni Artajerjes sa 457 BC. Dugang nga pagpadako sa pagtukod sa pag-ampo sa Jerusalem, naghimong maarangan ang pagpatindog sa usa ka estado nga Hebrehanon ug sa usa ka pagbulutan. Sa Esdras 6:14 kining tutulo ka mga sugo gihisgutan ni siya ingon nga sugo sa Dios sa Israel. Ang unang pito ka semana o 49 ka tuig diay nga naa sa Daniel 9:25, nagpasabot na siya sa panahon sa pagtukod pag-usab sa kuta. Ug ang syudad sa Jerusalem nagsugod siya sa pagkaumol sa 408 BC. Unsa kaha ang gibuhat sa mga pangulo sa mga Hudiyo nga mao'y nagtapos sa 49 ka tuig nga adlaw alang sa kaluwasan sa ilang nasod. Kung atong tan-awon ang buhat 7:54 ngadto sa 60, makita nato ang resulta sa tinuod nga pagsalikway sa maayong balita sa mga pangulo sa Hudiyo. Gisalikway sa mga lider sa mga Hudiyo ang maayong balita ni Kristo. Nahitabo kini sa panahon nga gibato nila si Esteban. Usa ka klaro kaayo nga ebidensya kung unsa ka seryoso ang ilang pagbalibad sa pulong sa Ginoo. Tungod sa mga paglutos, ang mga Kristohanon napugos nga dalhon nila ang maayong balita ngadto sa mga hintil. Pananglitan, si Felipe nagwali sa mga Samarianhon ug sa Eunuko nga Etiopianon. Og sa kaulahian, si Saulo nakabig og nahimo siyang apostol ngadto sa mga hintil. Unsa man ang mahitabo sa panahon sa kapituan ka semana, sumala sa mensahe nga gihatag ni Gabriel ngadto kang Daniel. Ang Daniel 9:24 nag-ingon, kapituan ka semana mao'y tagal ibabaw sa imong katawhan ug sa imong balaang syudad, sa paghuman sa kalapasan ug sa pagtapos sa mga sala ug sa paghimo sa pagpasiguli alang sa kasal-anan ug sa pagpasulod sa walay katapusang pagkamatarong ug sa pagmatuod sa panan-awon ug sa panagna ug pagdihog sa labing balaan sa mga balaan. Kung ato ning sabton sa yanong nga paagi, sa pito ka semana ang Dios nagministeryo sa katawhan ug sa Jerusalem aron tapuson ang sala ug kalapasan. Ipakita niya ang walay katapusan nga pagkamatarong ug ihatag ang pagpasiguli sa katawhan. Unya sa katapusan matuman ang mga panan-awon ug panagna ug ang labing balaan mahimong hingpit nga madihog. Sa ato pa, ang 70 ka semana usa siya ka timeline sa plano sa Dios para sa kaluwasan ug kini nagpadayag nga si Hesus maugyod ang tinuod nga Mesiyas. Mga higala, ang 70 ka semana usa gyud ka klaro nga plano sa Dios. Gitakda na kini daan ug sa matag hitabo sakto gyud kaayo sa iyang oras.
Atong sumadahon ang 70 ka semana. Una, nagsugod ang tanan sa sugo sa pagpahauli ug pagtukod sa pag-usab sa Jerusalem. Sa unang 7 ka semana, nakita gyud nato ang pagtukod sa siyudad ug sa templo bisan sa lisod nga panahon. Dayon misunod ang 62 ka semana ug dinhi nagpadulong ang kasaysayan sa pag-abot sa Mesiyas nga mao si Ginoong Hesus. Sakto gyud kaayo sa panahon nga si Kristo miabot, nabautismuhan siya ug nagsugod sa iyang pagministeryo. Pag-abot sa ika-70 ka semana, sa tunga-tunga gyud sa semana, gipatay ang Mesiyas nga mao si Kristo. Og si Kristo gilansang sa krus, usa kini kadakong sakripisyo nga nagbutang og katapusan sa mga halad ug naghatag og kaluwasan sa tanang mutuo sa tibuok kalibutan. Unya sa katapusan, ang pagkamatay ni Esteban nagpailang nga ang maayong balita dili na para lang sa Israel, kundili apil na ang tanang katawhan, apil na ang mga hintil. Busa mga higala, ang 70 ka semana sa Daniel nagpakita nga ang Dios dili gyud malangan. Ang iyang mga saad matuman gyud. Kung gituman niya ang tanang tagna kaniadto unsa pa kaha ang iyang buhaton sa atong kinabuhi karon. Busa kini nga tagna makatabang gyud kaayo sa atong pagsalig sa pulong sa Dios nga dili gyud mapakyas. Kini usa ka klarong pagpakita sa gugma ug kaluoy sa atong Ginoo sa pagdumala sa iyang katawhan. Dili lang kana, ang propesiya usab nagtabang sa pagbukas sa dakong panahon sa tagna sa Daniel 8 bersikulo 14 nga maoy atong tun-an sa sunod nato nga video. At ang ini siya nga topiko tungod kay importante kaayo ni nga inyo ning masabtan. Ug labaw sa tanan gipakita niini nga si Hesukristo mao gyud ang tinuod nga Mesiyas. Parehas ni Filipe makasulti buta sama sa iyang giingon. Nakita namo siya ang gisulat ni Moises sa Kasugoan ug sa mga manalagna. Si Jesus nga Nazaretnon, ang anak ni Jose. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Magkita-kita ta sa sunod na pud nga video.